laing tuig na puno, laing kandila, laing panit sa libro. Pila na kahakaadlaw ang milabay, pila pa kaha ang nahabilin para nako. Ang oras kusog kaayo mudagan, ang kalendaryo walay hunong. Pero karon Ginoo mo hunong sako, gusto ko makasabot. Tudloy ko sa pag-isip sa akong mga adlaw, dili na ko usikan. Kada buntag, kada gabi, kada ginhawa, hatagi ko kasing-kasing ang manggialamon. Kay ang kinabuhi murag gabon mawala ra, pero ikaw walay katapusan. Mayo 15 karon, pero ang dot sa hangtot ikaw gihapon. Gihap na ko ang kwarta, gihap na ko ang likes, gihap na ko ang flawless, gihap na ko ang kasakit. Pero nalimot ko magihap sa mga adlaw nga imong gihatag para mahimaya ka. Dili na ko magpatuyang sa panahon, dili na ko magkinabuhi nga way direksyon. Kayang 70 o 80 ka tuig, mura lang ug usa ka gabi sa imong atubangan. Tudloy ako sa pag-isip sa akong mga dalaw, dili na ko usikan. Kada buntag, kada gabi, kada ginhawa, hatagi ko ug kasing-kasing nga manggialamon. Kay ang kinabuhi murag gabon mawala ra, pero ikaw walay katapusan. Mayo 15 karon, pero hangtod sa hangtod ikaw gihapon. Para sa imo, para sa gingharian, dili na mabalik bus sa Ginoo. Gamit ako karon, ayaw ko pasagi sa umabot na ima. Kay ang kadarmayo 15 gasinggit ang panahon hamugura. Ang misyon dako kaayo, tudloy ako sa pag-isip sa akong mga adlaw, dili na ko usikan. Kung dese sa 1637 nakaadlaw ang nilabay o kung gilpakan. Tuig kang nahabilin, gabito ko ang tanan para sa imong himaya. Kaya mayo 15 mahimong akong katapusan, pero ang kinabuhi nga dayon nagsugod na. Tudloy ako Ginoo sa pag-isip